58 ka mga octogenarian kung katong na nag-edad og 80 ug 85 anyos ug mga nonagenarian kung katong na nag-edad og 90 ngadto sa 95 anyos nga mga taga Lapu-Lapu City nakadawat na sa ilang tag 10,000 pesos nga cash gift. Si Luan Mirundina sa report. Sila ang first batch sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City nga nakaabot sa mga milestone age ug nakapahimos sa Republic Act 11982 kon Expanded Centenarian Act. 54 kanila mga octogenarians kun kadtong na nag-edad og 80 ug 85 anyos. Samtang upat kanila mga nonagenarians kun kadtong na nag-edad og 90 ug 95 anyos. Base sa data sa Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA, moabot sa 61 tanan ang mga kalipikadong mudawat sa mong cash gift apan ang uban wa makatunga. Sila kadtong nakaabot sa milestone age sugod niadtong Enero hangtod Marso 2025. Hinuon gitataw ni Sheila Bailoses, focal person sa Senior Citizens Affairs Office, nga mudawat gihapon ang National Commission for Senior Citizens ug authorization letter gikan sa mga kabanay alang sa mga senior citizens nga maglisod na sa personal nga pagkuha sa cash gift nga 10,000 pesos. So in case if the reason is bedridden or health concerns, na ay dapat attachment ang iyang authorization. Certification, medical certificate from the doctor pwede po og certification nga gipirmahan sa barangay health worker o sa barangay kapitan. Sa pagkakaroon, mamahimo nang mo-apply kadto mga senior citizens nga motungtong sa milestone age sugod karong Abril hangtod Hunyo 2025 alang sa second batch sa payout. Pero kung naapay mga senior citizens na wala pa ka-file niyang ilang birthday January to March, dawaton ra gyapon nato and possibly dito na sila ma-appeal sa ato ang batch 2 payout. Apan mamahimo pa ba usab nga makadawat og cash gift kadtong nitungtong na sa edad nga 80, 85, 90 ug 95 anyos sukad niadtong Marso 16 hangtod Disyembre 2024? Ang Republic Act 1192 kon Expanded Centenarian Act epektibo man sukad niadtong Marso 16, 2024. Qualified to sila mo dawat, however nag-budget request pa lang sila. So by the time available ilang budget, pwede na gid nila ma-facilitate ang mga screening and approval sa atong mga applications. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.